sa iyang gipakita igsuon nga siya ang Dios dili ganahan gud og magbuhat og sala ning mga tawo. Amen. Iya jung isulti sa imo bang nagbuol gid siya mura butag ginikanan lay pug kaayo og kanang nakasala ay imong anak di ba di ka mo react. Di ba musulti gid ka. Mingan ang anak si mama kasi sige balik-balik, sige bagut-but, sige ingani si balik-balik sa una nga naman natural kay naman kay pagbati. Di ba? Musulti man jud ka. Lay pug kaayo og nasakitan ka pero di ka musulti na ino. Gibiyaan kaniya na okay ra to eh. Pero gubiyaan ka na mo ingon jud kang anong gibiyaan man kunimo. Unsa bay na wala nako nga naadto niya. Di ba mayana jud ka? Musulti jud ka basta mag-away mong duha, musulti gid ka sayang sayop nga naman naa kay pagbati ingana usab si Lord. Gusto niyang ipasabot sa tao nga pag magbuhat og sala moingon gid siya wala ni nagbasol bat kanang iya lang kasakit siyang kasing-kasing nga ang tao puro pagpakasala na lang ang ilang giwanahuna. So kita kaha no, kung tan-awon kaha sa Ginoo atong mga unahuna, tagsa-tagsat ang tan-awon sa Ginoo. Magbasol kaha si Lord or malipay siya. Duha ra man ni sa storya dire kay ang mga tao ingon si Lord nagbasol siya, nagmahay siya, nagbuol siya. Pero sa kinabuhi ni Noah nahimuot siya, nalipay siya. Ninduta igsuono nga sa kada adlaw nagtan-aw ni Lord nimo nagmata nimo nalipay ang Ginoo ba. Ninduta ni tata kay nagtrabaho gyud para sa iyang pamilya. Si Kinis Marilyn kugihan jud damo ni. You know, kanang malipay ang Ginoo ba? Kay ba mo igsuon ako nabasahan nga libro ba? Ang pinakanindot ko nga tao, ang pinagikinahanglan sa tao, kining naa siya ay word of appreciation nga madawat gikan sa usa ka tawo. Ingon ang usa ka writer nga bisag usa na lang kuno kanindot nga pulong ang iyang madungog gikan sa laing tawo, mabuhi na siya duha ka buwan. Sa usa lang kanindot nga pulong, gwapaha jud niya akong asawa, kana lang. Kabantay mo sa itong panimalay, pag makadungog ang usak, kung sige, maot ang isulti, ang atong bay, gubot kayo. Pero naaga ni pulong nga bisag usa or sige, maayong pulong, imong madungog, mga awit, kagikan sa Ginoo, mga waling nga makaayo sa imo, mga appreciation nga maayo kayo ka, buutan kayo ka, kugihan kayo ka, salamat sa imong pagpangga, salamat sa imong pagkatimana mo. E nga na ang mga pulong, maganahan ang mga tao nga napuyo sa inyong panimalay. Sulay ako. E nga na bitaw.